ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Kung ang imong igsuon makasala kanimo at tuas siya ug pakita sa iyang sayop. Apan nimo akin nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang maayo ninyong kabubuton. Magtutudlo. Kung ang ako igsuon makasala ka na ako, kapila ko ba siya pasayloon? Kapito ba? Pedro, dili lang kapito. Pasayloan siya o kapituan kapito. Ang RMN miduyog sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Mga kaigsunan ko ni Kristo, aniya sab kita nining laing adlaw sa mga pagpamalandong. Ang RMN drama, magdalit kaninyo sa laing sugilanon nga sinuwato ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Uy, Marsing, nahuman ka na diya. Ay, mao pa'y paghuman na kughugas sa plato. Palihog ko iyaburing lamaw sa sudanan dito sa gawas, be. Oo, Marsing. Ikaw na human nagkagsaud og tubig, napunduhan na nimong duha ka baril. Oo man na. Maayo noon. Aron inig-abot nilang Jose ug Maris, makita nilang limpyo ang bay ug puno ang duha ka baril sa tubig. Oo lagi. Ay, lisod ni Mana. mangipunta. Oo, bitaw. Tanong ko, Marsing, na nagkamatikod ba ako? O sabay na matikdan nimo. Pero may lang muguot ang naong sa asawa sa ato anak. Ha? Nga si Maris. Ay, murag, wa makagusto si Maris nga ni ata dinhi. Wa mamayong buot. Inig-abot di gani mangayog katahuran. Inig pangaon, si Maris ay maghukad-hukad. Ug si Jose ragid mo'y agdahon. Dili mangagda nato. Maubitaw nga. Gamay ra kayo pugkinanaan. Murag, dili matuon ang pagkaon kay mamundak mang kutsara. Pailob lang tato niyo. Saon nga nangipon raman ta. Niya na sila. Uy, nangumpra day mo do. O tay, nangumpra. Pila na ang kilos bugas ron. 71 pesos na ang ganador. Uy, wala ka mahal na di ay. Uy, Isda, 400 ang kilo. uy,
Mahal na gyud di ay, no? Kaya wala may barato ron. Sa itong lutuon dong. Magtuwa lang tay. Okay. Di anang lamas ako nagiandam. Sibuyas, nya di ay dahonan, sibuyas bombay, di ay tamatis, nya luya. Labing maayo. Wa pa naluto ang tinoa? Kadali ron eh, Maris. Uy, kadiyot lang. Kadaghan ko na ang lamas. Ang tamatis duha ka buok akong gihiwa, ang sibuyas dahonan duha ka palak, ug ang bombay katunga ra akong gihiwa, ug naapoy luya. Patuyang biya taon mo, uy. Tungaan na, uy. Wa mo maguna-huna. Mahal kayo rong lamas. Daginot sa din taon mo. Patuyang biya mo. Wara bagay mo gitampo. Di lali mangitag kwarta. Natukan ko, Marsing. Pailob lang taton nyo. Sige na, tiwason tani. Aron makakaon na sila. Tay, sabor mo ng imo. Pagkuhaog, hiniwa ining katambak tayo. Okay ra ko dong, Jose. Sabaw raman ng imo. Pagkuhag isda. Tag 400 raman kilo, ana. Okay ra ko. Maris, kinanglan bang i-mention mo ang presyo? Ay, dapat lang. Nay Marsing, gamay ko na ng imong rice. Punin ang rice ni Munay. Pag si titay, 1 pesos ba ang kilo, ana? Busog na ko, day. Salamat. Mamahawa na lang ta din Tonyo. Marsing. O ano masuko man ka? Gisulti lang akong tinuod nga ang bugas, tag 71 ng kilo. Ang isda, 400 ang kilo. Nilaan pagod na. Laing kay paminaw nilang nanay tatay. Ay, bahala sila. Reklamo ka? Basta nalimot ka. Nga ako may nagtrabaho. O ikaw, nahimo lang driver na ako. Unsa? Bitaw! Kanya ako pagunti, anak. Pero karon, Nakaluman man. lupig pa yung anak kong kaluha. Kanay, may tipo na to yung ginikanan. Ipasa mo na nimo. Ha? Ako ng ginikanan. Onya, og tungod lang ka imong ginikanan, dili na lang kumusulti, mao ba? Hayahay man takot kita lang duha. Pero naa ang imong mga ginikanan. Ilong, Sing. anong ganda nilang nanay Tonyo. tatay? Ngano? Wa Marsing. ko'y labot. Unsa man. Ita ni Mamahawa ta din eh. Pida. Hey, di palang asawa ay. May susuon sa baba ay. Nagsalig, kaboy nagtrabaho. Uy, sila si nanay tatay. Nagda sa ilang sako. Dong, Jose. Tay? Nay? Nganong nagdamog sako? Ay,
Amo ng mga sinina, dong. Among gisod sa sako. Nga naman. Muli na may bukid, dong. Unsa? Uy, nga gud. Hibaw ka na, dong. Kini mga tiguang gusto magbukid kay presko ang hangin. Presko sa ng mga utanon. Tay, Ikaw, dong. Pag-amping din ha. kalit ko daning inyong desisyon. Nga mamauli mo. Gimingaw por mi taos nanay ni mo sa atong payag dito sa bukid taon. Tay, nakadungog mo sa mga gipanulti ni Maris, no? Di ba? Okay ra gyud na, dong. Kuan, anak mo ginaw mga asawa. Kuan, maayo sila ng budget ba? Tay, Dong Jose, mag-amping ka dire ha. o nay. Biyaan di ko ninyo, nay. Mubiya lang mitog para uwa mo ikubot dire. Daan pagyag ko. Ayaw, dong. Ayaw kay naghatag mi kahasol ninyo. Ginikanan ta mo. Ako'y magbuot nga anhi mo. Ayaw, Jose, ayaw. Maikog ta. Ang imo ra bang asawa ang nagtrabaho. Murag dili maton ang pagkaondo nga. Utangan magpresyo. Tay, Pero ayaw. Ayaw away ang imo asawa. Oh, sige. Adto na mi. Dari? Uy, tay! Nay! Oh, asa naman mo? Manglayas na mo? Muulit mi sa bukid ay Maris. Ay, salamat in town, uy. Purag makuhaan na gud ang akong gasto diri sa bay. Maris. Pa ni mo eh. Di ba day ko husto, nay? Husto. Husto, Maris. Mauli day mo, mas mayo. Nay, akong ipahuwam ninyo. Ipahuwam? Nay, 1,000 pesos. Ako na ipahuwam ninyo. 20% ang tubo, ana, ha? Maris! Ako lang gisulti nilang nanay at tatay para mahibaw sila. May dautan ba ko day, ana? Wa man tingali, diba? Husto nga akong gisulti na nursing, diba? Correct, yun kaayo. 20% ang tubo, ana, nay. Kanang 1,000. Human sa usa ka buwan. Mahimo na ng 1,200, okay? Ayaw ka bala ka, day. Bayaran unya na mo. Oh, mas maayo, tay. Magyunaw-naon gud kaayo ka. Dili sama sa ubang ugangan nga magsigi og pangayo, pero kamo makasabot gid kaayo mo. Unya, wa mo magpangayo og kwarta, diba? Tinuod na, Inday Maris. Maris, patubuan pa din mo kanang imong gihatag. Jose, ang sabi gihatag, uy. Wa na gihatag, uy. Wa na'y uso rong panghatag. Kunon sa gidawat, angay nga bayran. Maris, Arena mi. Sige lang, padayon. Ay, salamat in town, uy. Ay, mugamay na gitaon ang konsumo, ani. Maris! Ay, naan na ang truck para sa atong lungsod to niyo. Kadiyot sa day, ha? May paliton ko. Asa naman sad ka? Palit kong swertres. 6-1 lang. Ay, wag yung kamuhunong anang imong pagkasugarol, ha? Am-am lang ni sa atong kagalingon, Marsing. Am-am lang ba? Huot ba yung dughan ko nga naminaw sa imong umaga taon? Ay, nanlimbaw tang akong balhibo nga naminaw niya. Huwag yung kumakasulti, anak, nga tos imong ginikanan to niyo. Pailob lang. Usaon man. Anak man tas pobring o...
Ay. Oh, sige, sige. Paabuta ko ha. Una tamo sa kay bas. Pingos ato. Palit usa ko dire. 612 lang. What ako? Pagkasakit manultis among umagad nga si Maris. Oh, hinoktok mo ka diha. Gimingaw lang ko nilang nanay tatay. Mao ba? Halalayas! Adto pakig-uban si mong ginikanan. Maris, Hinoon mo gamit din eh. All is in you. Dala mo bisit. Maris, Ako tanang kayo diri. Ikaw unsa man ka? Driver na ako. O aron makagdaginot. Ikaw na lang panglaba. Ikay mangutaw. Ikaw ang tigikay sa pagkaon. Lihok po taon, uy. Para kabayad kasi mong gilamoy. Maris, Ay sige, ginoktok. Kaya wapa tayo mong ginikanan diri. Nakatigong nagdako-dako. Pero kay, diri man imong nanay tatay o sa minitabo. Kaas kay gatas. Kay maapil magkutos gatas na akong gipalit. Mahalon ba na maong gatas? Gamayng lata, hapit na mo libo. Maris, O bani ko karon ha? Maningil ko sa akong gipatantuhan. Kuyog ka. oh, kuyugan ka. Dapat lang. Kay ka na akong pagpatanto, nakatampo na sa nindot karon sa tumbay diri. Diba? Maris, O karon nga, wala mo tipo ni mong ginikanan nato. Makatigom na ko. mga tuog na ta. Sumaron. Kainit pa. Oh, uy! Kayo! Sunog ko! Ginugo! Maris! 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 Ano? Bangon! Sunog! Sunog! Unsa? Di ko na yung sunog! Dali! Magawas na ta! Kitigalig, matrap na ta! Init na kayo! Ano man eh? Dali na! Magawas na ta! Unya nga itong mga butang! Ang atong dakong TV, ang atong refrigerator! Ang washing machine! Di na ba na! Init na kayo! Hanggang ko mga alahas! Dali na, dali! Matrap na ta! Init na kayo! Dali na! Jose! Jose nga akong kwarta! Yay na! Dili na ba na! Init na kayo! Sige na! Nga naman eh! Og daw nga tong panimay. Huwag na punit. Bisa ko sa... Ang ako kwarta ginipusan! Ang ako mga alahas! Ang atong mga appliances, Jose! Bahala na. Ang mahinungdanon niya niya. Buhi ta. Tapot ragin sa lawas nga bisting akong nasuloob. Harutag ako mga alahas. Ingon man ang home appliances. Urot og kasunog. Asa naman lang tapaingon na, ani? Walang-wala na kita. Palista ta. Na ang taga DSWS.
nag-intake sa mga biktima sa sunog. Ikay palista dito. Kuyog ta. Ikaw lang. Oh, nebugas. Mga dilata. Nesebutin. Gastog. Balde. Ingon man kaldero. Ayaw pagsigigilak. Kadako na unta sa itong napundar. Tungod sa sunog karon, si balik tag-zero. Bay, ay mga atag ko po no. Kupon? Oo bay, Sa unsa? mga atag ko no sila. Para sa inabang ba? Mori sila og maalos na ibig magtag. Okay, magsugod ang pangatag ha. Thanks sa kabakid nga bugas, unya doon na pa'y dilata, okay? Maini kayo. Salamat kay Cons. Okay, dili kay rice lang. Ha, naay mga dilata. Naapagoy cash, tag 10,000 pesos. Mao ba? O lagi, tag 10,000 pesos. Pero ang totally born, 20,000. Muli niya ko. Ako ilinya. Okay. Nelson si Cons. Gawa sa bugas ha. Ito na ipahibaw ninyo, dilata unya dahi kwarta. Naapagoy housing materials. Napo ka plywood, nya 20 ka sin. Okay? Salamat taon. Salamat kay Cons, Franz. Thank you kayo. Maayo kaayo. Pila man tata ng... Pila ka bay? Ang mga apektadong bay 30 ra. 30 ka bay, okay? Nagsugod ang panghatag? Magsugod na. Pero ang kwarta, wa pa ipanghatag kay maabot ra ang tao nga manghatag og cash ninyo, okay? Ang hatag ugas, nasa laing tao? Oo. Ako sa man, senador na or mulansad pa? Murag, wa pa ibawi. Wa pa ibawi. Okay, Sir Francis. Salamat, Linya na Franz. laming daan. Okay, kay na, kamo linya lang mo ha. Undo lang mo dia, kay na may abot na ang mga hatag na van nga gisakyan. Nagban, Maris. Okay ha. Ora, nainaog na. Ang watag o gakas, ha? Sila si Noy Tonyo o Manang Marsing. Ha? Sila si tatay ug nanay. Dili. Sila? Ayo, Maris, tingog karon ni tatay. ayo. Ni Dool diri. Ni diri pa dong sa tong tent. Dong Jose, Day Maris. Nay, tay. Kamo. Milagro gud. Dong. Among ipaambit ang gihatag sa Ginoo. Diri ka namo, Jose. Tay, Kinsay bang tuo nga gikan mi nga nibiya dinhi ni hapit kog palit og loto or sa katikit yun gawa sa sweatres mi palit ko og 645
Nigawas bitaw na. Nakadaog ko og 45 million pesos. Tay! Mao na dong. Pagkahibaw na mo nga nasunog mo diri, dali ming miari diri aron pagdunol og tabang. Tay! Maris, kaning, niya sila si tatay ug nanay. Kuan, kining... Maris, salamat kayo nimo. Libu-libong pasalamat na mo diyan ni Buenday. Unsa? Ang kabati sa imong batasan, nakahatag ka na mo kaayuhan. Ha? Kung dili patungod sa imong batasan, dili mi mamahawa pero sa dihang nakabati mi sa imong gipanulti. Nasawd sa among dungga ng inyong panaglalis ni Jose ug hinungdan nga nihawa mi. Gipawa mi nimo sa kalibo ug may tubo pa. Karon among gipilo-pilo ang kapital ug ang tubo sa kalibo nga imong hinatag namo nga may interes nga 20%. Pasaylo ako ninyo, tay. Nay. Okay ra cute inday Maris. Ay, nagdamig bugas, ganador na. Ay, tag 3,550 ang sako, anak. Ayaw na lang pagpangwinta diha, Marsing. Isultera ko. Nagdamig sardinas, Daynay. Tag 28 na ang lata. Og dawatan ning among tabang ninyo. Ang uban among gihatagan og tag 20,000. Pero kamo, pinangga kay mo na mo man kanilang pilaton nyo. Kuan, 500,000 ang ako ihatag ninyo. Kana. Tay. Nay. Inday. Ning kinabuhi way permanente. Ang panahon, mausabon. Dili ni mo matagaan ang panghitabo. Ug ayaw pagtuo nga ang imong kahimtang karon, mauna ang katapusan. Ayaw palapig pataas, kay sakit kini kung ikaw mahagba. Kinsa ang magpataas, ipaubos. Kinsa ang magpaubos, ipataas. Sugilanon nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, atong sound effects Alduin Nakurda. Inapilan ning mosunod: Inday Bampina, Dino Berungan Eliseo, Jennifer Datomin Nusa, Jaylee Raganasaka, Oji Kumpuk Rakasa, Alan Gulyat Nakurda, inyong alagad, Jesus Franco Espares. Maayong pagsaulog sa Semana Santa.